Pangunahan ni Police Lieutenant Colonel Jopit B. Paglinawan, Hepe sa Malaybalay City Police Station, kauban ng City Drug Enforcement Unit, 1st Provincial Mobile Force Company, Barangay Kapitan o Kagawad sa Barangay Dalwangan. Sa gilayong gikasa ang search warrant operation pasado alas 5:43 sa buntag, Enero 18, 2026 sa Purok 3, Barangay Dalwangan, Malaybalay City, Bukidnon. Target sa mga operasyon ang usa ka Maiken 44 anyos minyong residente usab sa naasoy nga lugar. Sa gihimong pag-search sa mga operatiba, unang mibulagta ang usa ka hand fragmentation grenade, usa ka loaded nga .45 nga armas, 3 ka magazine, 21 ka mga bala sa .45 nga armas, 60 gramos sa gituang shabu nga gibana-bana mo balor og 408,000 pesos og 25,000 pesos nga cash nga pulos nakasulod sa usa ka sling bag nga color itom. Gisulayan pa paghangyo sa mga operatiba ang suspect nga i-surrender ang iyang armas og naginahi kini apan pagpadayong pag-search sa mga operatiba, nakita sa alkuba sa iyang balay ang mga illegal nga mga kontrabando. Samtang gipanghimakak pa sa suspect ang nakuhang mga illegal nga butang. Sa karon ang dinakpan magfiesta sulod sa prisuhan, human nga pasakaan kini sa kasong kalapasan sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act 10591 kon Comprehensive Firearms and Ammunition. Mga katropa, ayaw gulata nga si Mrs. mawad-an na gana sa labing-labing, dapat perminting barog si Mr. Tumari og Turbo Men Enhancer. Gikan na lamang sa 11.7 XFM Bukidnon, alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Christian Bakyugon, XFM News.